and Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa dahil siyang kaagi karon? No kining usa ka babae nga nagpuyo sa Mati City, Davao Oriental. Nga tumatatampo nagdasangan nga Krisa. Na ako'y nahuna-unaan ba? Taod-taod ang magiging friendship ninyo, no? Unsa ka kung maghimo tag-endearment na po, no? Oh, sige ba? Sige, ugi ko, ana. Kung bal ka. Bal? Yes, pwede ra. Kana, kay-unique, di ba? Okay, sige. Okay, Bal. Bal, excited ako sa atong first day of school. For sure, nasa ni mga bag-o ba ka ng daggan na sa ni mga gwapo? Makita rin yan na. Hello, mga Bal. Daggan kay mga gwapo. Oy, unya, kung saan man itong gwapo na ato. Hala, kagwapo niya, uy. Ngay, kinsa man ba? Ako, crush. Hala ka rin ako. Nari kay crush? Val Cristal gave her a chance. Kanay sa rabaya yung taon na ma-in-love si Val Cristal, diba? Hinoon, sad. Bisa ka na sa awa, kita makadungog na siya crush. First time magkitaon. First day of school, pag yun. Ay, kagwapo kitiya, uy. Gusto na imong gwapo-gwapo, Bal, uy. Kana, uy, manod na sa atong classroom. Kahit mobile na gano'n ng taon-taon. Okay, guys. Before ta mag-start sa itong klase, let's introduce our names first. By the way, I'm Vicky Miedes. I will be your class advisor. So next, kamo na po na magpaila-ila. Starting from you. Hello everyone, I'm Crystal. Hi guys, ako din si Mark. Hi, I am Giancarlo. But you can call me LJ for short. Hello, uy. Mao ba na siya? Yes, classmate cute me. Uy, nung sa kanya, Bal? Di ka nung kay-classmate na ako imong crush. Ano naman ako nagsaba, Bal? There are 9 parts of speech. If you can remember way back to your elementary days, what are the parts of speech? Ay. Who can name one? Uy, paminaw na, uy. Sige, nagtanawan imong crush na. Ang imong focus, no? Narekyos sa imong Prince Charming. Ay, Bal. Bisabat sa ano ko paminaw na, pero wag yun isuot sa kong utok. Ay, nung samad ka crush, uy. Kawa na sa kulaon na, pi. Krisa. Ay, kwapo kit siya, ay. Krisa? Uy, Bal. Kitawa ka ni Mama, uy. Yes, ma'am? Bal. Nabuang naman tingali ko. Nabuang na ko? Joke on me. LJ? Mark. Dinilis na ta. Sige Bart, ano higit na kay nabi din hiya ang mga kuhaan ka ng daghang babae. Nasa din hiya ang imong crush. Ha? Kisa di mong crush, LJ? Si Krisa. Biyaan sa mo na mundo ha? Crystal. Ato sa silang biyaan na. Uy, Bal. Ayaw ko biyai, uy. Nga naman. Mahadlok na ako. Dili man, pero... Don't worry. Mag-friends ako din mo. Friends na ta, ha? Sige ba? Ay, nabuang naman gid ko eh. Sige naman ako guna-una ni LJ. Ay. Pinakog si LJ. Si Crystal man din eh. Hello, Bal? Bal, ay kalain ha? Ha? Saan sa man, Bal? Naku, isulti ni mo, pero ayaw lagi kalain. Sulti na lang na, Bal. Kuan Bal ba? Si Ira mangkot. Nga na rin si Ira, Bal? Bal, crush sad ni Bal Ira ang imong crush. Si LJ ba? Bal, ayaw pa takapasangil, uy. Dili ko mo to, anak, Bal. Na, bala ka, uy. Pero, di ka angin mabala ka. Kaya ikaw magid ang crush ni LJ. Pero, na-broken hearted si LJ, Bal. Kay di naman daw siyang Ira nga. Dili daw ni mo siya type. Unsa? Ngayong nabuhat pa din ni Ira na ako. Amiga mo na kayo, me. Pero ganang iya mag-iignan si LJ nga dili na ako siya type. Kinanglan magkastorya, me. Bal, sorry ha.
Pero nabuhat man din mo na ako, Bal. Abi pa na akong amiga, ta. Kay mga ka di ba nga crush gina ko si LJ? Pero mo siya kaya nagdili na ko siya, tay. Bal, sorry. Kay ba akong sayop ko? Sayop bit kaayo, Ira. Ami karabaya tao niya. Lain kayo nga, mamakaktas usag-usa. Pasailualan ko ninyo, Bal. Promise, dili na ni mausap. Pasiluon di ka, Bal. Pero ta, dili na kita mausap. Promise, Bal. Si LJ kayo na padung tingin. Bal, si LJ, padung na to kini. Hi, Crystal. Hi, LJ. Oh. Uy, gilabihan mo lang kaniya, Bal. Huwag siya manapat ni mo. Bal. Oops, bawal. Bawal mo hilak, Bal. Ayaw ba yun? Bal. Sakit ako eh. Sakit kayo gawa kong kita ka ni LJ kanina. Hindi ko alam kung niyang galapian. Huwag na ganit sa mga tanan na gusto tinuod ko kung sakit. Oh, naanam di ko tinis bahay nila, Crystal. Manuktok ko. Ay, kayo nga, nakaunahon na akong sorry din eh. Sige, magkukontak ni mo, pero di lagi ka matubag. Ayaw na lang pagutahan na, Baloy. Nag-uol, gidi ay kabal. Si Ira man sagot, pataka lang sa tabi. Tangutaan na akong siya na ako, Bal. Lalaki man siya. Ayaw nang gisure kung tinuod bang gisulti ni Ira. O niya, Bal, kumusta naman siya? Mayo ka nang utana, kabal. Kibaw ka? Na naman siya uyab. Unsa, Bal? Nakibal. Sweet gani kaayo sila. Si Mark may nakasulti na ako. Unya, nakita man ako sila sa eskwelahan. Si LJ kayong iyang uyap. Sakit ako eh. Tinuod kita ay nga na siya uyap. Oh, nakita si LJ na ko. Adog siya din eh. Ay, Chris. Excuse me. Chris, wait lang. Mag-istorya na ta. Kanit lang. For what? Ayaw na ng LJ. Dili ko gusto samok. Basi mauraw niya na hinungdan nga magkabuwag mo sa imong uyab tungod na ko. Good luck na lang. Sorry. Chris, Sakit kayo. Sakit kayo ka kasi magkita ka na anay uyab. Dili ko agad mahilak. Tungod kay way kami. Sa mga nakita sa kong bal, hinay-hinay na ko naka-move on. Pero deep inside, sakit paghihapon kaayo. Tungod kay dili ko gusto nga ipakita sa akong friends nga nasakitan ko. Ug dili ko gusto nga ila kong kaluyan. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. No, kita mga ikalang kaagi ni Krisa na taga Mati City, Davao Oriental. Mang kaagi, debata nagduwa sa radyo ni Jerry Haka, nagabos sa direksyon ni Priscilla Regana. Usap mga higala at mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papara. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa sakap. Address lang ni ining tulamanon, handumanan sa sakawit Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ngayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rini Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawagan lang kunyo sa pangan nga Cherry. Hingkod ang pangidaron. May kaipon ug may duha ka mga anak. Itago na lang sad ang akong address. Ito legal kining akong suliran. Kabahin kini sa apelyido sa akong kalibin. Kay magpakasal naman gud unta mi ba? Apan nakasugat man hinuon mi ining problemahan. Aron ni sabtan, sugdon ko dihang una kami nanganak. Ingon ini ang mga panghitabo. Oy, Cherry, nanganak ka namang yun. Unsa man, wa pa mo'y plano nga magpakasal ni Filmar? Dili ako mga anak maoy. Babae bayak ko. Maayo nang si Filmar yun ang hiskot anak nako. Oh, unsa na ba dating inyo? Buhat-buhat lang kong bata. Unya wa mo'y plano nga magpakasal? Unsa man uwag yun di kahisgot kiniyabahin o kasal? Kung mauna ka luoy gud nimo. Igo ka lang di ang giithan. Mama sad uy. Sakit kay na sa nga po. Oh, unsa man gud ay termino nga akong gamiton anang iyang gibuhat nimo? Naggipaangkad ka, unya wa ka hisgoti o kasal, ha? Nakahisgot man mi sa una ana. Diyan hadlok pa mi ninyo kay namabdos ko. Kung magpakasabi ning daan sa dili pa mo na sultihan nga mamabdos ko. Pero dali suway ko sulti ninyo.
ug okay ra si Papa nga dili sa amin magpakasal. Mao to, ngo anong namo idayon ug pugos ang among kasal unta tungod kay mabdos ko. Kay di sad ko uyon maoy. Di ko uyon anang dinali-dali nga pagpakasal tungod lang sa katarungan nga namabdos ko. Ay kabuang bayaan ng katarungan na, Chiri. Oy. Gusto anak mo, Maxima. Faustino, usa? Sugot ba dahil kang pugsunta sila sa pagpakasal? Bisad og silang hingtungdan, wa pa'y gusto? Uy, ayo ipamugos ng atong anak, uy. Mahalin pa na sa lain kung dili man gani ni pagkaslang Filmar. Dili man sad gud ingon anak si Filmar pa. Dili pa lang gyud mi ready. Dili pa ready, apa nagpamagdos ka. Nyagi pa da pag yun ni Mus apelyido ni Filmar ang bata. Ma. Ala, di lagi kita mamugos. E bisan ako, nagduha-duha pa sa kunya ng Filmar. Pa. Ingnan nga no, kung tarong pa siya, di niya mabuhat ni mo Chiri. Ha? Kung naghuna pa siya sa inyong ugma, di ka unta niya pamabdusan og sayo. Unta, iplano ninyo ang inyong ugma. Pakasal unta una mo manganak. Papan, di una man na ninyo ang pagbuhat og bata. Pa. Uy, kung dili kagyod pakaslang Filmar, no, Chiri? Isipon ta na lang, nga na-disgrasya kagyod, anang tawhana. Pa. May plano man kung mapagkasal ta, Cher. Dili ko magsigig sulti nimo kay maglao man niya ka nga mapagkasalan ta kadayon. May plano ko di pa lang karon. Magtigom sa ta. Kay nakagasto ba ya? Kanang pagpanganak ba ya? Dako ba ka nagasto? Bitaw, nakasabot ko. Pero sabta lang sadang ako mga ginikanan kung nga nakasulti sila ana. Ang labi na si mama. Kay nauwaw ko no siya ng akong gidangatan. Kay basin ko noon sa ikasulti sa mga tao. Pasag din ang mga tao Bisa nun sa patong buhaton, ay ikasulti ba gina sila sa ilang isikataw? Ano ba maghuna-huna mata na nila Ngawa mata magpangayo nila? Filmar. Basta may plano ko. Dila ko musulti kung kanong sa agyod. Kay mabutang nga kuan ka nang bakakon ko kung dili ko katuman sa kung saan. Mar. Kalain sa akong ginhawaan. Luod kaayo. Lamig ang isuka. Ano man ni? Oh, hala. Unsa na di ang pizza ha? Dinuo ko. Dilid na sad ko. Dilid. Oh! Sana mo na, Chiri! Mabdos na sad ka! Ma! Pag yun na mo kapugni sa akong partner na mabdos gyud ko og usab, nisamot ang pagsigig may sa akong inahan ako. Kung human ko nanganak sa ikaduha, nagplano na gyud mi sa akong partner nga magpakasal. Amo nagyong kabubuton kay alang nasad sa among duha ka anak. Sa gidugayon namo, naka-adjust na sad mi sa usag-usa. Unya, Ay, salamat kay gidungog na gyud is kadugayan sa Ginoo ang akong mga pagkampo nga makahuna-huna na unta mo nga magpakasal na mo. nag-ampo gyud ay ka ma. Ay kinsa bang ginikanana ang di mangandoy nga mapahibutang ang ilang mga anak, Chiri. Ilabi na kay duhanan ning akong mga apo Mao ni itaon. ma, mao ni akong giingon nimo. Nga mas maayo nga kami nag-unifilmar ang mo desisyon nga magpakasal nami sa hustong higayon. Ay sos na unsa, gilangay lang yun ninyong panahon. Magpapasal raman di ay gihapon mo, nga karon pa. Unsa man kuno'y kalainan sa kaniya ato o karon, aber? Ma, dako kalainan oy. Ang amo ni Filmar nga dili mi masayop sa among desisyon. Nga mapahimutan gyud namo ang tanan. Ay, kadi ato pa bong nasayop, uy. Sa una pa lang ninyong anak, sayop na mo. Na, di na ta maglalis na anak ma oy. Wakoy dag-ana nimo. Kaniya to suko ka nganong dili mi magpakasal sa usapay anak. Karon nga nagpakasal nami, may kasulti gihapon ka. Oo na, sige na. De, na kumukomento. Sige. Kunya, kano sama ng inyong kasal? Sunod buwan na ma. Mangandam una mi sa among mga requirements alang sa among pagpakasal. Oy, magpatahi baya yung ko gown, ha? Aw. Oh, maoy. Patahian di ka namo. Na, masamot gid ka kagwapa anang gayon na. Aw, kana, maunay gusto ko. Oh, yan ako mga requirements. Na-comply ko na ang tanan. Si Filmar ka, ano? Naniuli sa ilang lugar para paglukad sa mga kinahanglan sa among kasal. Wa palibak ay. Hello, Mar. Musta imong lakaw? May problema sa akong birth certificate, Cher. Ha? Na naman? Di lang ta sabay magsulti. Kita ko na kung problema, ha? Unsa? Wadi ko no gi-acknowledge sa akong papa ang pagkatao na ako. Kay dili ba kasado nga ako mamagpapa. Unya? Siyempre, wa ko magdala sa apelyido sa akong papa. Unsa? Apelyido ni mama ang mugawas na ko dito. Dili apelyido ni papa. Binuo ko, Filmar. Unsaon man lang anak. Nga nga tong duha ka mga anak, nagdaman sa imong apelyido nga apelyido sa imong papa.
Sobra ang among kalibog karon. Ilabi na nga sa matag tawo nga ako mahisgutan sa among problema. Muingon nga dako gid kuno mi og magasto ani. Kay apelyido ang angay nga i-correct. Og duha pa gyud ang among mga anak nga nakadana sa iyang apelyido. Nga apelyido sa iyang papa nga wa mo acknowledge sa life birth niya sa pagkatawo niya. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, wa ma-acknowledge ang akong live-in partner sa iyang amahan sa pagkatawo niini. Dili gyud ay makada ang anak sa apelyido sa amahan kun dili makapirma ang amahan sa live birth. Saon naman lang di ay ng mga abroad ug bana ug wa sa pagkatawo sa ilang mga anak. Kaduhang pangutana, ang akong ka-live-in, apelyido na sa iyang papa ang iyang gida so katapag eskwela niya. Ug mao si gida ang apelyido sa among duha ka mga anak. Kung saan man ninamo, na dili man di sila parehas og apelyido karon. Kay apelyido siyang mama man di ay iyang gida. Katurong pangutana, kung ipausab namo ang mga apelyido sa among mga anak, dako ba mi og magasto? Ang duha man gyud namo ka anak ang nagda sa apelyido sa inahan sa akong ka-live-in. Ikaupat o katapusang pangutana. Kung akong ka-live-in ang magpakorek sa iyang apelyido, mas gamay ba mi og magasto kay iyarang apelyido ang usbon? Ikumpara sa among mga anak nga duha sila? Mga pila man kay magasto? O kinsa man ang angay namong duolon ning among sitwasyon? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Cherry. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Og ako gihapon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o problema na may punto legal, no, personal, mga problema sa inyong pamilya, sa inyong kaugalingon, kung naatay mga personal nga mga problem sa ato ang higala, sa ato ang kaipon, sa ato ang anak, mga issues na to sa kinabuhi. Pwede gid kayo na nako tubagon ug hatagan og tambag mga sukintig paminaw. Pero of course sa mga punto medical, behavioral ug psychological, ako ang partner si Dr. Obra ang muhatag og tambag ug tubag anang inyong pangutana. Legal ta of course karong adlaw ato ang letter sender iyan ning gipadaihang suwat sa ato ang kini ang akong suliran official writers page. And ato lang i-remind ang tanan nga naminaw karong adlaw o katong gusto nga mupadala sa ilahang suwat suliran nato. Kumpletuhan lang gid ang detalye sa inyong mga suwat and lain-lain o klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong suwat. Una, naatay email address suliran_612@yahoo.com. Naasad tay Facebook account, kini ang akong suliran official writers page or pwede po nato ipadala pinaagi sa ato ang post office, ato ang address 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Okay? And sigon sa akong gingon kaganina, ato ang letter sender gipadani sa ato ang kini ang akong suliran official writers page. Shout out sa ato ang mga followers sa ato ang Facebook page ug mga likers, daghan kayong salamat ninyo. Kay nindot kayo hang mga feedback ug inyong mga comments, greetings po sa mga taga Liloan, Municipality of Liloan, Cebu, ug sa ako ang migaw pinakagwapang mayor, Mayor Cristina Frasco, sa iyang bana nga congressman sa 5th District, Congressman Duke Frasco. Hapit na gyud kaayo ang Pasko baya mga sukintig paminaw og puhon-puhon magsugod na punta sa ato ang 9 days nga novena. Lahi gyud kaayo ro no kay siguro, kasagaran na to, ari lang tamaminaw online, pero hinaot unta nga ang meaning, aning ato ang pagsimba, pagampo, o pag-celebrate sa Pasko, dili lang yun mawala. Ayaw i-quarantine, no? Naalang yun na magpabilintang, mapasalamaton, magpabilintang nga mag-andam para sa umaabot nga Pasko o sa bisita, no? Kung kinsa ang iyahang birthday, yung celebration mo, ato ang hinumduman matag tuig o matag Pasko. Si Cherry, dugay na ning nag-live-in. Silang Philmar, di ba? Na nagani sila'y duha ka anak og nagdala sa apelido ni Philmar ang ilang mga anak. Ay, of course, sa atong drama na paminaw nato nga, gi-acknowledge man. Apaan, katong magpakasal na sila, paglukat sa ilahang requirements para sa ilahang kasal, didto nila nasuta nga si Philmar di ay wa ma-acknowledge sa iyahang amahan kay dili kasado ang iyahang ginikanan. Ang dakong problema nila kay ang ilang mga anak nagdala ra ba sa apelyido ni Philmar nga apelyido sa iyahang papa. Apan ang birth ni Philmar apelyido sa iyahang mama ang iyahang gidala. Una niyang pangutana, wala ma-acknowledge ang akong live-in partner sa iyahang amahan pagkataw niya. Di gyud di ay makadala ang anak sa apelyido sa amahan kung di makapirma ang amahan sa live birth. Unsaon naman lang di ay ng mga mag-abroad ang bana unya wala sa pagkataw sa ilahang mga anak. Okay. Kung mayroon ka, kalimang kong word nga bana, no? Kung ato yun ning
so taon og klaro mo gamit ang gyud tag word nga bana kung minyo ta. Kaso lang nagamit naman gyud pud ni synonymous ligod kung moingon kag nagpuyo mo kay alangan ang inyong pagpuyo mura namang gyud ba nag-asawa no, so muna pwede gyud nga munang malibog ta usahay akong bana niya ako man magsige ako na kay mo lagi na illegal no nga termino sa tao nga imong gipakaslan sa lalaki imong gipakaslan mo na ibana. Pero kung wa mo nagminyo, live-in naman yun, no? Imong partner, no? Imong live-in partner, imong kapikas, imong kapuyo. So, in ani nga point, no? Wa man yun din nakasal sila, so, na-acknowledge lang. Ang problema lang po na to, ani, is, wala man din na-acknowledge. Ang akong pangutana is, magsunod man yun, no? Klaro man yun ato ang balaod nga, kung illegitimate yun ang bata, ang usa ka anak, apelido man yun sa mama. And the only way para madala ang apelido sa bata, apelido sa amahan, no? Sa bata, ang bata, makadala ang bata sa apelido sa iyang amahan, may nang klaro, is kung gi-acknowledge siya, and nisugot pod ang amahan nga dalhon ang iyahang apelido. Kinahanglan man gyud na siya makonsistent and kinahanglan gyud na nakabutang didto kay di man gyud na siya automatic, no? Kay sometimes naagid na siya sa tinud-anay lang gyud, naagid na mga legal nga mga implications. Ikaduhang pangutana, ang akong live-in, apelido sa iyahang papa ang iyahang gidala, sukad pag-eskwela niya. Ug mausay gidala nga apelido sa among duha ka anak kung saon man namo na, nga dili man di ay sila parehas og apelido ron. Kay apelido sa iyahang mama di ay ang iyahang gidala. Okay, ang akong pangutana ani mauni. Kung ang iyahang papa, ang papa ni Filmar buhi pa, nganong di naman lang nato papirmahon, no? Sa apelido sa iyahang dinala na to. Ang ako, ni two things gud ni, pada man gud duha. Ang pinakasayon is this. Kung buhi pa ang papa ni Filmar, then atong ipa-acknowledge si Filmar para ang birth certificate ni Filmar mo'y mahimong consistent ngadto sa birth certificate sa mga bata. Bali si Filmar mo'y atong ipa-acknowledge. The same process kung giunsa pag-acknowledge ni Filmar ang duha ninyo ka anak. Okay? Mo na una. So, ato na gapon sa local civil registrar, followon lang gapon to niya nga procedure. Ang sunod, and I think musugot gapon ang local civil registrar ani, is kung nakasuwat lang dito to angan sa papa, no, na sa name of father, nga to sa birth certificate ni Filmar, basin musugot ang local civil registrar nga mag-execute na lang og affidavit of two disinterested persons nga magpamatuod nga si Filmar anak gyud pud ni siya unya mao ni ang gidala na gyud nga apelyido ug mao na ni ang iyahang apelyido kung diin na ilhan siya sa komunidad para ang iyahang apelyido mao na lang gidalhon sa mga bata. Ikatulo, kung di ginusugot ang local civil registrar ug di niya mapa-acknowledge mo balik na lang ta nga ang dalhon na lang apelyido sa mga bata ang apelyido sa mama ni Filmar kay mao may apelyido pud nga dalhon ni Filmar. Pero murag feeling nako ang kanang first two nako nga pamaagi makaya na siya para di na lang mahasol in town ang mga bata. Okay? Ikatulong pangutana kung ipausab namo ang apelyido sa among mga anak dako ba gud bagasto. Kay duha man gyud namo ka anak ang nagdala sa apelyido sa inahan sa ako ka live-in. Okay, now I think ang dapat niyang ilahang buhato no is mo ni ang kang Filmar mo'y ato ang usbon kay para usara and para makonsistent siya tanan. Okay? Ikaupat, ang katapusang pangutana, kung ang akong ka-live-in ang magpo-correct siyang apelido, yes, sigun sa akong gisulti, mas gamay ba mig maggasto kay iya ramang apelido ang usbon, correct, sakto yun. Ikumpara sa among mga anak nga duha sila, sakto. Mga pila man kahay maggasto, ug kinsa man ang angay namong duolon, ining among sitwasyon. Okay, adto gid mo sa local civil registrar kung asa na rehistro si Filmar, no? Kung asa siya nataw, asa na rehistro, asa iyang live birth, adto gina nato ipausab. And like I said, adto ang kang Filmar gyud ang para nako dapat natong unahon ug dapat natong klarohon kay para nako masayon man sad gyud tinuod. Kang Filmar na lang kay para like I said, dili na gyud mahasol ang mga bata and mas dili sad kadako gasto. Usually less than 1,000 man na ang ato ang magasto. Ang form ana na sa local civil registrar. Na sila'y kopya, na sila'y requirements, na steps, sundon lang na nato. But importante, kinahanglan kitay mo adto. Warning, ayaw duol og fixer, kay tingalig masayop mo, madako pa hinuon mo gasto, ang inyong gastuhan na ana, siguro 200, 150 sa rutalyo. Unya, balik mo sa local civil registrar para ma-process ninyo ang documents and that ma-annotated na siya nga to sa
Philippine Statistics Authority. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.